Agay! Marukay ka, oy. Samo tayo, 100 na. Mas ba na tabi? Asa ba? Wala na lagi. Marukay ka, oy. Hi guys! So karon mga kagaguhan. Ako ang igago-gago si mama mga kagaguhan. Ano tubuhaton na akong gaguhan o. Na ako'y duha ka baso dahil mga kagaguhan. Ang isa walay sulod pero sulod na to 100. Ang isa mga kagaguhan o 500 man ni mga kagaguhan. Ito isulod dari. So itong ilad-iladon si mama mga kagaguhan kung mabalaan ba niya kung naaba ni sulod o wala. Ay mo pagsaba mga kagaguhan na. Mang! Saan naman, Pod? Dari mang! Ay, sus, yan lang, ako ibat dire. Patali sa dari mang! Yan na lagi. Lagi pabuhat ni mo mang! Ay sige mang, di ko makakuha kwarta mang! Ano, kwarta? Oh! Diyan ba? Lagi! Ang saman pa na. Nara, kwarta! Pila na, Pod na. 100! Ang lagi ka na na. May papang! Agay! Suroy. Oo, akong gipangayo sa iya! Imo ni hatag sa kuha kung makatagan ko ana. Oo! Bakit ka na mo ahanan? Gi. Sige! Game ko ana, gi. Oh, kami ha, nadari ha! Oh, Oh. lumdumi jud. Oh. Ako pang ilad-iladon. Oh. Sige, asa man. Wow! Master ka siya, bay. Kabalulay ka ma. Oh, nakoy ti mailan nga nagbasa ang kuan baso. Ay. Marukay ka oy. Wala. 500 ni. Ay, usbo na to. Samo Three. tayo, 100 ra. Usa ba? Wala na lagi. Na. Ay, marukay ka oy. Uy, wala na 100. Basta ako ng 500. Da.